Ang tibuok nasod nakapili na og mga leader. Apan ayha makabansay sa katungod sa pagbutar at taas ang linya o grabing kainit sa panahon ang nahimong kalbaryo sa mga butante. Saksihan nato ang pipila ka mga eksena kagahapong adlaw atol sa eleksyon. Anang report ni Alan Domingo. Alas 5 pa lang sa buntag, minagsa na ang mga butante sa Guadalupe Elementary School. Kinaron makasayo og butar ug dili maabtan sa kainit. Apan problema sanglit daghan kanila ang wa makatultol sa ilang presinto. Samtang gianto sa mga butante ang daw walay kahumanan nga linya tungod sa kahinay sa proseso. Nakatampo nini ang pagkagar sa pipila ka mga vote counting machines. Gikinahanglan pang pokpokon sa BEI aron mo function. Aduna usay VCM nga nag-overheat. Kinahanglang huwaton nga mubugnaw aron magamit. Kini ang nakaingon sa pag-ungot sa linya sa mga tao. Kalbaryong giantos karon sa tumakaisunang butante ang kataas sa linya kainit sa panahon og taas nga oras nga paghulat aron lang makabutar sila nining 2016 election. Apan kining tanan wala nila baliha basta lang magamit nila ang ilahang katungod sa pagpili. Samtang unto pala 5 sa hapon opisyal nga gisiradaan ang pagbutar. Apan gihatagan og kahigayunan sa COMELEC ang mga taong anaa pa sa vicinity sa voting center nga makabutar. Hinoon sa kinatibukan malinawon ra ang sitwasyon sa Guadalupe Elementary School. Alan Domingo, Balitang Bisdak.